Hello mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong sa oras ron, alas 11:26 og gikan ko nagkuha sa kuang shades antipara mga ka-listeners kay gaplano kog mubalik og jogging ba kay para balik og kay skill kay luya akong lawas ba may exercise man nga ni order ko ring kanang antipara para sagang sa mata mga ka-listeners ba kay mag-jogging ko mga abog nya na insekto mga lupad bitaw muna nga order ko ari kay gusto ko mag-jogging ba ilain akong lawas nag luya muna mo usa ni sinungdan nga wala ko igana kay mag-edit kay kaning labad ang ulo ba dya basta luya gid ba mino. Pasensya kay mga ka-listeners sa mga nag-atang no dugay kay ta naka-upload og drama. Tapos maka-stress sila gining kuan. Kay balo na mo hinay kayo ang dita. Lakaw-lakaw pa ko nya. Kunaan pa ning labad sa ulo kay tagdugay ko makatulog. Tag alas kadlaw na kanon alas 3 kadlaw, alas 4 na pa isaha mga alas 5 lagi ko makatulog mga ka-listeners. Labad kay kong ulo muna kanon na ko nga mag-exercise no sa mga nag-comment bitaw nga amping gid sa lawas so mag-amping gid muna nga plano jud ko mga ka-listeners nga mag-jogging gid kay lain jud ning way exercise mga ka-listeners luya gid makaway gana gid sa mga buluhaton kay tungod siguro nga wala na ma-stretch ba wala na ma-stretch ang kaugatan mo na nga luya way kadasig makaway kadasig kay kini pong what exercise atong mata maapektuhan sad sa mukonek sa ang labad sa ulo muna nagtuyo jud kog order ning antipara para mukugi kog jogging atong airport ba pasingot ba nya para mo ma-refresh niya itong lawas, itong mata, ulo, hindi na magsiglabad. O mag-upload ta karon mga ka-listeners sa part 1 sa munyeka, no? Dugay kita purag hapit na nimudong simana basta live streaming. So part 1 pa ta, wahin na kay ta no, pero sige lang kay nakaingon naman ko nga ato gini ipuli sa ikaw kung kinabuhi. So magsugod ta karon mga ka-listeners sa part 1. Unya dili sa lang ko magbasa sa inyong comment kay wala mo ko sa mua no mo diri sa ko ari palahip background ba no sunod na ko magbasa sa comment basig unya gabi tingali sa upload ta sa mibalik ko tungod nimo no part 9 so basig ato ta makabasa sa inyohang mga comment no og ang limbo sa day murag kinahanglan ako tong ma-edit karon no kay niabot na og usa ka semana para na tay ma-upload kay wala jud upload ni akong channel ba nabiyaan na jud sa mo tag may buntag bakang moabot no so wa pa na ko makuha ng mga live streaming nga ikasumpay pero ako nang gipang-save daan ang pag-download na ikuwang mga ka-listeners no ug ang pag-trim no mo nga pasensya madugay-dugay tag sumpay no sa maong drama pero ayam kang goal kay ako gining humanon kay nasugdan man kinahanglan gyud tiwason mga ka-listeners no og di na ta maglangan mga ka-listeners aron di mo taas niya ako ang istorya paminawan niyo ang part 1 sa munyeka. Ang luha sa usa ka bag-ong natawo nga bata matahong mahuna alang sa nakimugso nga inahan. Hala, ilak ang munyika. Yay! Kita na jugo tinuod nga munyika. Kanang muhilak. Pero alang kang Mateo nga may kaugalingong kalibutan, ang hilak, ang katawa sa usa ka bata, maoy iyang kalipay. Nganong nangangkon ka katungod sa akong anak? Dili ba imo siyang gisalikway? O gipaangkon sa imong manghod nga si Mateo? Pasaylo ako, Sara. Dadalang ko sa kagubot sa akong nahuna ni atong higayon. Tungod sa gubot nga daan nga akong gisubay. Pero karon gitulisok ko sa akong tanlag. Og ako,
sa bahin ko sa gubot mong kalibutan? May mahitabo sa imong anak kung imo kong biyaan, Anton. Dali, munyika. May living doll. Wanay mo pahilak ni mo. Kita na lang duwa din ni. Ako ka lang. Akong munyika. A dream is a wish your heart makes when you're fast asleep. In dreams, Muñeca, my living doll. whatever you wish for, you keep. Kalipay sa usa ka binuhat nga maingon natong dili ordinaryo. Kay nagpuyo siya sa kaugalingon niyang kalibutan. Ang hilak ug katawa sa usa ka bata. Usa ka fairy tale. Pero andam siyang mulaban. Andam ang pagkamatay aron dili masakitan ang pinangga niyang muñeca. Come true. Muñeca! Pinalahing sugilanon nga gisuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Musical scoring, Jeffrey Garces Gabonada. Soundman, Aldwin Nacorda. Audio editor, Rani Pudumo. Laing dalit kaninyo sa RMN Drama. A dream is a wish your heart makes. Whatever you wish for, you keep. In your dream. Dili gid matawag nga abnormal si Mateo. Kay makatiming man siyang tubag kung duna kay pangutana. Pero maklaro nga duna gid siya iyang kaugalingong kalibutan. Iyang maguwang si Anton. Happy-go-lucky si Anton. Pero concerned siya ni Mateo. Iya gani ning dadon kung mag-date siya sa iyang uyab nga mao si Sarah. Anhita din hisugdi ang atong bag-ong sugilan. Muñeca. In dreams you will lose your heart. Unsa man ang imong gibuhat, Mateo? Imo kong palasyo. Uy, kanindot ko ana, God. Pero dili ka kamuhilak kung maigo nas bawd. Yeah. Mabanlas gid ang imong palasyo. Imo na sa tlain. Niabitaw dagang boss? Hinoon sad no? Abi, bebe, tabangan ti kaghimog palasyo. Ayulong. Nga naman? Oh, may babae nga panday good. Katawanan ba mo, uy? Ay. Anton, kamao man sa dining manubag si Mateo? May punto pud ba ya? Mo nang ako ginasyon dadon ni. Aron manad buhat tubang ng mga tao. Bitaw sad. Kay kun adto ra nis inyo nya way kasulti. Musamot gini siya kaburyong. Salamat, Sarah, ha? Nga miabot ka sa kumangod. Oh, mga una ta. Gutom na na. Mateo, biya ilang una na kay mga una ta. Ay, kuha sa kunda kong bato. Ha? Unsaon man nimo? Ako ngalihan akong palasyo. Aron, di matumpag. Sagdilag matumpag na, Mateo. Tabangan ta kaghimog balik, okay? Mga una ta. Sige man kang gutom mo eh. Usa? Malaga ni kagkaon. Karong kaon na sab. Tilaw ro mo gutom ako, good? Dali na, good, sige na. Gigutom na ang imong rayna, oh. Kinsay akong reyna ba? Si Sarah, di ay. Imo man na siyang asawa. Oh. Dili pa, uy, Mateo. Kita gani ko. Hawak Anthony mo. Di, asawa na ko. Ang li de ka? Pagkita mong ko. Bisa kung saan nalay mong ipanabit na. Dali na, mga ano ta. Nag-unsa ka diha, Bugart? Katangol na, ma'am. Kisa ba imong giatangan? Sila gustong Anton ug si Dong Mateo. Wa man sila mo pakuyog na kugod. Nganong mo kuyog masab kanila? Ay, klaro na gito, ma'am. Mag-food trip, magito sila. Ay, kanimo, Bugart. Kanunay ng dadon ni Anton ang iyang manghod. Aron ni ma-socialize. Sulalize? Kung si sulalize, ma'am. Socialize. Socialize. Unsa man na, ma'am? Ay, kana bang maanad og atubang bisag unsang klase sa tao? Kay baw ka baya?
nga dunay diferensya si Mateo. Okay. Oh, di, samot angay nga, dadon sa kong Dong Anton, aron, matabangan ako pag-susulay si Dudong Mateo. Og unsa man kunoy imong nahibawan? Wala mong tanam. Kasi yun na ma'am. Akong tudluan si Dong Mateo sa pagpanguyab. Wow. Hilom diha, Bogart, uy. Natistingan ka, ma'am? Ay, paghilom! Sorry, ma'am. Gusto ka nga isisante? Ay, sorry. Gusto mang gani ming mapuslan ang iyang pagkatao. Imo naman hinuon siyang tudluan o binuang. So, di mo naman binuang pagpanguyab, ma'am. Ay, may naroon. Hausa, si Dong Mateo. Kagwapo, anak. Nagkudya kung doon na si uyab, di ba? Hilom ha, Bogart. Hoy, bantay imo ng dadon si Mateo ha, kung mulakaw ka. Ikihatag yun ka. Oh, ha? Ato nang ihatod si Sarah sa ila, ha, Brad? Sige. Nag-enjoy ba ka sa itong pagpangaligo, Mateo? Enjoy, ay. Huwag din guba ako pala siyod. Ang gihimo na ganyan mong palasyo, nakalingaw ni mo, ha? Lingaw mo sugo. Oo, Pertig yun akong lingawa, Mateo. Kisa dihang may umaabot galing about, pertig yun mo nakaalis, gipanguha ni mong bato, oy. Naugyog ko. Alihan jud mga bato. Good job, Brad. Kamaugid kang mo plano, ha? Right, good ko. Bitaw. Nalupigan ko ni mo. Oh, niya na dito sa ilang Sarah. Naugo. Hatod ako sa Ila. Unsa? Ikaw, ha? Gikuyawan lang noon si Sarah ni mo. Nganong kuyawan man siya? Huwag mo siya makapanangin sa iyong parents nga mga ligo tagdagat. Ako yung sulti. Di ka mahadlo? Isog ba ng papa ni Sarah? Ay, di man ko mangisog. Maldito, gini ako mangmud, ha? Ganahan ka, Sarah? As friends, yes. Kamaon na gid ka, ha? Okay, diretso na tagpauli. Nganong dili man ako makontak si Anton? Misadya na ako nga manawag. Pero wa man. Og di sad na ako siya makontak. Ako siyang tawag balik, bi. Murag imposible nga iya kong maindyan. Dili na ako matake, da? Os mo na akong tawag si Anton. Tikatang Dong Mateo, ha? Ano man? Banuban ko kasi magawa nga gwapo. Gwapo man sa ko. Lo, ikaw na nakita sa mga gwapo. Bagay? Ha? Bagay? Sabi ni Chay, magigsok magkay manaon. Naligod. Di man mo siya mo magawa, ha? Naligo. Dagat? Saan man di ay? Dagat, yun. Doon na may kaubang gwapo. Iyoy, ibog ka. Oy. Uyab ni Brad, good. Unya, ibog day ko. Kung doon ako ipilailan ng mga chicks, may ibog ka. Chicks? Kanang anak sa dakong manok? May daklon. Ay, chicks ba? Sexy, guwapa, yan. Dindot kayo. Hain man na. Ngita pa ko. Nyag, makikita ko. Ibog ka. Butlang? Buto, bi. Chicks, ito tira, magkituwa. Buto mo. Diyan ito duhaan, ha? Yan ang batulata? Unsa man? Unsana? Kanang unsa ng batulata? Kanang batulata, Dong Mateo. Kanang kong lata nga atong patindogon. Unya. Labayo sinilas. Unya. Kung ikay buang, inigaygo sa lata, imo rin kong bukdon. Unya. Kala sa unya nini. Imo barbarogon ang lata. Nya dakpo ni kun mo nagugdon ko mo.
Kung imo ko madakpan, ako na siya buang. Kung di ko madakpan. Ikaw ka po'y buang. Buwang? Oo. Kasi buang. Ikaw. Ikaw buang. Naisahan ko na. So, you're here. Ngano? Doon ako atraso? Wa di ay? Ha? Unsa may akong atraso nimo, Amy? Nalimot ka? Imo kong gisaaran nga mananaw og concert? Ayos to, nang hambog man ko nimo nga dadun ta kag concert, no? Nang hambog? Sorry gid kay Amy, ha? Saon nga, di mo ko makabalibad sa kumanghudgod. Nakigpanuroy mong gud nako. Pues, kinahanglan imo gyud kong i-treat karon. Aron dili ko magmahay nimo. Kamao day kang magmahay? What do you think? Aron di ka magmahay. Unsay gusto nimo nga akong buhaton, ha? Imo gyud kong lipayon. Oh, kasayon. Let's go. Di man ko malipay din eh. Wa ka lang gyapon malipay nga duro mo ganin mo sayaw. Nahubog na ba ako? Hasta ko, mura na kong nalipong. Mo din wa ka malipay kay nalipong nung ka. May nasayran kong dapit nga makalipay niyo. Oh, asa na dapita? Sa langit. Unsa? Kadira, bayran ako ang atong chip. Buban ka na ko sa langit. Sigurado ka nga malipay ko dito? 100% sure ko nga malipay ka. Kung mauna, bayri dayon ang atong gikaon o giinom dinhi. Gusto na ko makakita sa giingon nimong langit. Nga dang wa pa man ka matug, Mateo. Ay, hindi akong Brad Anton, ma. Ay sus, mangita pa man ka sa imong maguwang. Naglaroy-laroy na to. Og iniguliag to, sigurado kong hubog na to. Nganong wa man ko niya pauban, no? Di sab ko musugot nga muuban ka. Ngano man? Klaro kaayo nga tuan na sab to siyang mga barkada. Mag-inom. Basta. Dili ko gusto nga muuban ka niya kung magabiin na. Nindot noon kung tuwa siya mga barkada. Daggan sab kog friends pareha sa kong Brad. Dili makaayo nimo kung musagol ka sa mga barkada sa imong maguwang. Ingon paana ang imong kahimtang o nya multipon ka pa sa iyang mga barkada. Wa gyud mahitabo nimo. Ngano di ay akong kahimtang, ma? Kuan. Maayo pagmatug ka na, Mateo. Ayaw na huwatang imong Brad Anton. Ngano lagi akong kahimtang? Dili ka parehas og panghuna-huna sa imong maguwang. Abnormal ko? Dili ka abnormal, Mateo. Pero, under therapy treatment ka. Abnormal ko! Nakadango ko lang sulti, Miss Brad. Abnormal ko! Abnormal ko! Abnormal ko! Bogart! Bogart! Ay, maman tawag Bogart. Bagay minduwa, bagay minduwa. Usi ato, ma'am. Lingawa si Mateo. Dada siya sa iyang kwarto. Diko! Oo, dulong. Kwarta. Manong tag-risling. Wrestling? Oo, risling na. Kanagod. Kanang magbugno sa imong kama ba? Sige. Ganahan ko ano. Bildi dayon ka, ha? Kamatay. Wa man matubag si Anton. Ganin na akong nanawaga. Pero sige lang og out of coverage ang iyang cellphone. Ano ko na? Wa ko makapangutanan ni Mateo na ako na doon na ba siya cellphone. Aron si Mateo ang akong pangutanon, hain si Anton. Matuog na lang ko eh. Ay, gusto man lang good unta kong mo good night sa akong boyfriend. Nakatuog na ka si Anton.
ang kadahit kaduog sa kama. Tungod kay, karon pa ko makatag-amtam og kalipay. Ngaingon ni ini kalalim. Magtunga. Sige. Nabot na ko. Happy na ka? Grabe man di ay kamudag romansa, Anton. Basta game sa dang akong kaduwa sa kama. And I like your style. Si Sarah di ay. Ay, mudayo gilak. Basta dadon na kumutol. Pero, nakasuod naman kid ka mo sa motel. Ilara kay gayon. Ug sununon kayo. Nangangyo naman gani siya nga magpakasalami kay ako na ko na siyang nakuha. Unya? Mo siya pakaslan? Di, kaslan ko taon. O pagani ko matagbaw sa akong pagkaulitaw? Samot na gidron nga niya ka na nga makatagbaw sa akong kahinam. Really? Murag ako matagbaw na. Kuwang pa. Mura. Kayugot kay kami gakos na ako. Kalain sa kong kabuhi, uy. Kasukaon man ko. Magdali ko. Tingali ko makasuka sa kong kwarto. Naunsa ka, Sarah? Uwa pa. Naunsa ka? Nga do bang nanuktok man ka, Mateo? Makigduwa kong cheese ni Brad na ako, ma. O niya na lang. Dili pa na dugay na abot. Dugay pa abot akong Brad Anton, ma? O lagi, maunang unya na lang panuktok. Gusto kong magduwag cheese. Si Bogart na lay kontra. Aw, sama nakapamahaw ka na? Man na. Kaligo una ka makigduwa ni Bogart. Di ko magigduwag Bogart, oy. Di ka mao. Dali raw mapildi. May to si Brad, kay usahay, pildi man ko. Kung gusto ka gyung makigduwa sa imong maguwang, huwata nga magmata na siya. Okay? Okay na lang. Oh, anong wa mang kamukaon? Naglain lagi ang akong tiyan pa. Huwag mo na misuka ka kaganina. Ha? Uwa mong kumusuka pa. Ayaw kong ilara, Sarah. Nadugog ko ang imong pagsuka. Dayon nagplaas ka sa inodoro. Unsa man? Mabdos ka? Ha? Ako, mabdos? Doon na kay boyfriend, di ba? Ha? Kung mabdos ka gani, Sarah, paanhi adayon ang nakapamabdos ni mo. Aron sa buta na inyong kasal. Papa, sadoy. Grabe, sad ko ni mo pa. Naglain lang gani ang akong kabuhi o niya mabtos tayon. Tingali, natunogan lang gining akong tiyan gabi. Kung sa'y natunogan, ha? Buntag sa'yo. Unya mo suka? Natunogan lang lagi ko pa. Gipanuhot, good. Maunang nakasuka ko. Ako mo na. Uban karon na ako sa doktor. Magpakonsulta ta. Unsa? Kinahanglan mo uban ka na ako karong buntag. Muad tutag doktor. Ngano dili man sa tubag ko ni Anton ang akong tawag. Kinahanglan masayod siya sa akong problema.
Tinudanay ra bagid ang tinguhan ni Papa nga ipakonsulta ko sa doktor. Kinahanglan makasibat ko din sa amo. Kinahanglan magkasulti una mi si Anton. Una ko ipakonsulta ni Papa sa doktor. Nigda ko ni mo. San man, Bogart? Pila man nakakilo imong suwang, ha? Nga duhang gigapad nga imong gisangga nanon gitoko na na. Unsa man? Taro, ha? Nilingkon mo gadi, ha? Nya, imong suwang, imong gitukuran si imong duha kapad. Ha? Sama na, bugat na. Ay, bati, manggod ka. Kagwapo na ko! Nyaingnon ko namang bati ko! Bati, jugda kay, di man ka maumutsis. Sige man ang kagpildin ako. Gusto ka tinudon ka na ko? Dali tayo, biduwa tayo ta. Unya, pildi sa kuha. Bantay bitaw, Jud. Mateo! Mateo! Diyot, ha? Doon itawag na ako do. Mateo, ako ni! Uy! Si Sarah! Alala! Ako Mika Saray! Si Sarah! Mateo! Huwag ako eh! Hoy! Nialagi ka, Mika Sarah. Niya si brad ni mo Anton, Mateo? Niya, pero tuog pa man. Ay, Mateo! Pirela ko ng papabi. Gwapo de ka. Ikaduhar ako nito. Ako gi first, no? Bogart, no? Ako jud first, no? Siyempre, amo ko ta ka. Lain si Kik, ako first. Ikaw first. First ka. Sige na. Pirela ko niya. Kita mo na yangan. Kailan na mo kaniya? Ha? Kailan ako niya? Kailan na lagi ko? Palagi. Sige na. Pirela ako na niya. Mateo, Great. Uy. kinsa na? Mateo, istriktang imo mama? Di, uy. Dali. Duol ta niya. Dali, dayon. Mahadlok man ko, uy. Tantim kayo mong tuyo sa iyong mama, miss. Kadlok. Kinsay imong tuyo? Si Anton unta, ma'am. Good morning, day, ma'am. Morning food. Natuog para ba si Anton? Dali na, Miga. Dali na, Miga, Sarah. Huwat lang akong Brad. Uban ako. Dali na. Mateo, wa patama kaila niya. Kailan ko niya, ma? She's my friend, Sarah. Mateo, ang imong brad Anton ang iyang gipangita. Dili ikaw. Ay, ako na lang unay mo entertain niya, ma. Miga, maming duha. Di ba, Miga, Sarah, no? Imo pa ganitag palasyo sa beach? Uy, kamo de mo'y nagkuyog dito pagpangaligos dagat? Kami, ibo ka? Huwag mo ganyan pa banagod. Kay mong kuyang ngay good. Nge. Kami ka, Sarah. Ari na tuwaton akong Brad Anton. Come. Mateo, Don't worry, Mama. I will take care of my Miga, Sarah. Sarah! Hain ka! Manglakaw na ta. Sarah! Nakakasi mong kwarto? Uy, sirado man. Hain din yung babayhana. Misibat? Doon na ka siya gikadlukan. Lee, sit down. Thank you, Mateo. Missouri ba di ay si Anton gabi eh? Permi man na. Ha? Permidi siyang mugawas magabi eh? Abi na ko ka mo mo'y manuroy. No. Dili masugot ang akong papa nga masuroy ko. Labi pang, dili mi magkuyog si Anton magabi eh. Maldito dyan niya akong brada. Sige lang na siyang dugay pauli. Usahay gani. Muhidla ko kay mangita ko sa kong brad. Permiding magabian sa pagpauli si Anton? Morning na, Jude. Unsa?
Kadiyot ha, magwa kog milk and biscuit. Ay, wa pa di ka makakaon. Man naman. Unya, nganong magkuha pa man kag milk o biskwit? Aron doon na tayo kalingawan. Kadiyot ha, magkuha ko. Mateo. Ayaw lang kog biyai din, Hibi. Tingalig mo ani unya imong mama. Hala, di man namang hambot sa mama good. Mauwaw ko, uy. Ako ko'y may anhi aron makiksulti ni Anton. Tingalig unsa iyang ikasulti sa akong gibuhat. You're my friend, and I want to please you. Bugart! Bugart, come here! Unsa man na ni Mas Bogart? Mo nali akong patadon din sa milk ug biscuit. Oh, sige, bahala ka. Wa pa di ka makainom sa imong milk di ay? Man naman, para ni mo man ang milk. Ay sus, ayaw na lang good Mateo. Ayaw na paghago kay busog ko. Namahaw ba ako una ko mo anhi? Sure ka? 100% sure. Madugay pa kahagmata si Anton? Gusto ka? Akong pukawon? Ayaw lang. Magsulti lang ta din hi. Ma'am, Madam Prina. Oh, ngano? Ha? Bibili ako noon sa gibuhat ni Mateo og sa iyang bisita. Di kina, dali. Yay, muso tani, ma'am. Oo, sige na. Duda ka, ma'am. Ay, ano ba, uy? Lain ra ba kay kag kinatawaan nanda? Huwag kong katawa. Anong ingon ana man ang imong kinatawaan? Ma'am, huwag kong katawa to, ma'am. Igo ra kong may pahiyom. Dangkidhat ba? Kuha pang biyan na, ma'am, no? Wa ko makagusto sa iyang gibuhat. Nganong may anhi man siya? Kabuntag pa aron? Ngita may dong Anton. Usa man? Usa siya sa mga angels ni Anton. Huwag ka magdali, ma'am, kaya itong pangutanon. Ayaw pag kinaraan diha, Bogart. Ay, karaan. Mauhinuoy tumanang akong gisugo nimo. Susiha dito ko sa gibuhat ni Mateo og sa iyang bisita. Kulang ito, mamay. Nayabag ka, Bogart? Ngano ako may imong patuwano sa akong gisugo nimo? Di kabuang. Ay, kabuang. Boy, manay ko din eh. Pero, masukom ko to, Mateo, ma'am. Hala, ma'am. May gawas na si Dong Anton. Uy, hala, mata na rin akong Brad, Migasara. Brad Anton, dali, natay bisita. Ha? Kinsa man? Anton. Uy, Sarah, niya malagi ka? Kuan, nangisog na lang yung kong anhi kay wa mong giti ka makontak sa cellphone good. Gabi pa kung nagsigig panawag ni mo. Sorry kay Sarah. Saon doon na mong gugoy. Doon ako'y gigs ang barkada good gabi eh. Gigs? Ay, miuban ako sa akong mga amigo nga naas banda. Mikanta magani ko. Kanta ka, Brad? Mikanta ko, Brad. Askang gubuta lagi pagkanta na ko kay daghan man gusto mo sayaw. Kamao di ka mo kanta? Kamao, uy. Kining, Sarah, namahaw na ka? Ha? Man na. Dini una mo si Mateo, ha? Pagsulti una mo dini kay mamahaw una ko, okay? Kay gigutom ko. Anton. Musuroy di ka magabi eh? Di, uy. Suroy, manggod ko. Kiniging Dong Mateo, eh. At mana ano, Sarah, ha? Mamahaw una ko, okay? Kay gigutom ko, ha? Okay. Kaysa man ang babayhana, Anton. Wa di siya magpaila pag-anin niya, ma? Kaila man na silang duwa si Mateo. Nahibaw ko nga Sara ang iyangan. Ang gusto na akong maklaro. Unsa siya sa imong kinabuhi? Ay, girlfriend, ma. Nga nubian ba na siya din eh? Imong gilikay-likayan o imo siyang gipamabdusan? Gipamabdusan? Nga nung mianhi ba na siya kung dili pa importante ang iyang tuyo nimo? Paglaro, oy. O saman, mabdus ng babayhana? Wa pa ko mahibaw mo, kay wa pa man may magkasulti. May diritso lang ko din kay gigutom ko.
Bida ni mo, Anton. Oh. Mo resulta bitaw lang imong pagsigig laroy-laroy anang daan? Unya, kadlawon pag yun? O kaha, buntag ka ng mauli? Ma, nagkaon pa ko, okay? Grasya ba yung akong giatubang, ma? Mahiho ba? Yan lang ko sermoni ko. Siguro ang tuyo ni anang babayhana, Anton. Ayaw gyud ko tagaig labad sa o. Kanindot sa ako pagkatog. Hinanok yun. Tungod ka natagbaw man. Nindot man sa diay mo dak romansa si Anton. Magpangita gid ko. Hain man akong cellphone. Akong tawagon si Anton. Akong kumustahon ang iyang pagkatog. Akong pangutanon kung ako ba'y iyang gidam ko gabi. Busugan ako eh. Oh. Uy, kinsang sayo kayong nanawag na ako. Sayo paron nimo, nga hapit naman magalas 11 sa udto. Ma, ay kung pagsigig panuyo god. Ay mong wrinkles, ma. Hilog diya, oy. Ati man na unya tong imong bisita. Yes, ma. Kadiyot lang, ma. Gay, unahon ako ng nanawag na ako. Uy, ang ako maninig kadiyot gabi, ide eh. Madugay, Anton. Maputol yun ng imuha. Uy, simbak ko ka mo, eh. Kadiyot, ma. Anong nanawag man ka? Maupagi akong pagmata. Ako nagkaon na. Busog na ko. Well, thank you, Ron, akong hinanuka. Imo manggod kong giukay maayo gabi. Dagbaw man ka ka? Grabe. Unya na sang gabi, ha? Tawgon ta ka. Niya, Brad Antonay. Busog na, Jude. Sakto gyud ka dong. Pwedeng imuuna aming biyaan ni Sarah? Ha? Dong Mateo? Biya ko? Hmm. Kamu na nanduha? Kami na lang una, Mateo, ha? Doon naman ko ko'y importanteng toyo ni Anton. Okay. At doon lang ko sa akong kwarto. Tawagan niya kumiga, ha? Inuguman ninyong storya. O, lagi. Okay. Sige dong. Bye. Bye. Anong mian man ka? O, kagani magpaibaw na ako. Tungod kay gibati na ko kahadlok, Anton. Nahadlo ka? Saan sa? Kuan. Nahadlo ko nga tingaling. Tingaling maptos ko. Unsa? Ganiha. Sa'yo pagani, pero gipukaw na ko sa kalain sa akong tiyan. Ang akong kabuhi. Midali ko gawas pero ako nasugatan si Papa. Nahibaw dayon ka nga, mabdos ka? Nahibong siya nga nung sayo kay kong nagmata. O nagdali kong migawas. Sa gawas sa CR, iya ko nung natungog ang akong pagtigwa. O ang pag-flash na ko si Nidoro. May angkon sa deka nga mabdos ka? Waoy! Ang ako nang ikahadlukan. Kaya iya kong dadun sa doktor o ipakonsulta ko niya. Na, nayawa na. Maora na yung reaction, Anton? Dili lang ko ni mo pakaslan. Kaya nga no, day. Klaro na gide nga mabdos ka. Anton, ang paglain sa kabuhi o pagsuka sa yus buntag, mo na iti mailhan nga mabdos ang usa ka babae. Oh. Anton, doon na nagkinahitabo na to. Kalma lang, okay? Kalma lang. Don't panic. Unsa ba'y kalma, uy? Unsa'y don't panic. Isukay ng akong amahan, Anton. Bisag dagko namin iyang mga anak. Iya lang gihapon min pasakitan. Anton, maluoy ka. Ayaw itawad kong pasakti. Mao gani gipakalma, tika. Nga di ka dayon magpanik.
Kaya tingalig false alarm lang ng imong gibati. Dili. Sigurado na gyud ko nga gipangita na ko nun sa ko amahan. Kay mamaya tuyo nga kaming duha mo imong lakaw. Pangita na lang gud unang pasangil gud. Unsa man itaw ni klases pasangil lang akong buhaton, Anton? Nakasiguro kong nagduda nagsamot si Papa kay nilakaw ko nga wa ko manangid niya. May mo man nga imo lang siya pasabton ba? Kani imong papa nga may gi-applyan kang trabaho ug sayo ang interview, pangita lang gud pasangil gud. Nga naman di ay, Anton. Wa ka ba'y huna-huna nga makigminyo na ko? Oh, Sarah, nga ano bang nakaunaw na ka man nga na? Love kay tika, okay? I love you. Love man ka ako ni mo. Nganon dili man ko ni mo ubanan sa amo aron mo atubang sa akong amahan. Kinahanglan siguro uno na nato ang imong kahimtang. Kung mabdos ka bagyong tinud-anay. Ang buti mo ipasabot nga. Mauban ko ni Papa. Aron magpakonsulta. O yung may bawaan sa kong amahan nga mabdos ko. Nagtuo ka nga dili ko bunugon ni Papa. Paminawa o nagugkugod. Paul iron sa inyo, okay? Masabtas Papa ni mo nga midali kag lakaw tungod lagi kay doon na kay gi-applyan nga trabaho. Nga sayo ang interview. Unya, magkuyog tang duha aron masiguro na to kung mabdos ka bagyod. Kitang duha mo ay magpakonsulta. Yes. Kay kung watubang gyud ko dayon ni Papa nimo. What if false alarm lang na ang imong pagduda be? O di ba? Sarah, dili ba sayon ang magpakasal? Nagkinahanglan ning dakong kantidad. Ha? Nga naman di ay ba kung dili lang ingrande ang atong kasal ba? Mainggrande man o di ang maong usa ka kasal. Mura ang gasto hoy. Usa pangita lang kung nag-alibay. Mintas tanto nga maghinay-hinay sa gupangitag trabaho. Aron makaandam tas kinabuhing minyo. Pero kung mabduskit ko, imo gyud kong pakaslan. Of course. Love good ka na ako, good. Tinuod? Tinuod, uy. Sarah, tuhoy ko. Dili ko ikaw pasaktan. Hain man akong miga, Sarah. Hala, nakalakaw na noon. Ano mo ko ni mo pa ibawa? Sorry lang dong. Matiyo, nagdali mo ko to sa Sarah, good. Nalimot na noon sa papanangid mo. Imong gituyo to. Ngano ako magituyo? Adlok man ka. May ibog na ko ako, miga. Naibog kang Sarah? Oh, man. Friends lang ming duwa. Okay, sa sunod niyang ani, ako siya sultihan nga kung mubiya sa din kinahanglan iya kang pahibawon. Okay ka na? Okay, kayo. Din man ka. Naamang ko ko'y interview ganina pa. Mautong midali kog lakaw. Mao ba? Nang-apply manggog ko pa. Sorry kayo pa ha nga. Milakaw lang ko ganina nga wa makapananghid. Hadlo kong malate sa akong interview, good. Tug-an sa tinuod, sir. Aron di ko masuko nimo. Unsa man? Doon na kay boyfriend? Ha? Unsa may dahitabo? Nagkasulti man mo ni atong inyong bisita. Problema, ma? Unsay problema? Mabdos si Sarah? Oh my God! Nakapamabdos kag babay? Sao, nanganak ko sa kagwapo. Dugokon og chicks. Dili ni komedya, Anton. Usaw ba na di mo? Nga mabdos man ka tungginganlan og Sara. Aw, wa pa hinuoy siguro, ma. Ay, mauna ni resulta sa imong pagka-chick boy. Kadto kay may anhi gyud ang babae, delikado. Tingalig istrikto ang mga ginikanan ni atong babayhana. Isog kuno kayo yang amahan mo, Nakaila siya nimo? Ang buot na kong ipasabot ang amahan? Wa tingali siya makaila, kay wa pa magig ko makaadto sa ila. Wa ko makapamisita niya ba? Unsa?
manawag ra mo gong Sara ma kung gusto kong makikita niya o kaha gusto kong makipanuro niya. Manang kuyugon ako usay si Mateo. Parehas ba tong nangaligo migdagat ba? Kaming tulo ang nangaligo. Ay, Ginoo ko nimo, Anton. Kung tinud-anay nga mabdos ka na si Sara, imo gyud siyang pakaslan. Di ko eh. Unsa ka? Nagapamabdos kag babae unya dili mo barugan ang imong kaakuhan? Ma, mag-antos lang na siya nako ma. Nayabag na. Mipaton ka di ay na atong babayhana? Kawa ka makasiguro kung nahigugma ka ba gyud niya? Inlab ako ni Sara ma. Pero, mahadlok pa kumupasan og kaakuhan isip head of the family mo eh. Di na nako kaya ma. Labi na gidron nga... Nga unsa? Wa ma, kuan, slip of the tongue raton ma. Ma, tabangi ko bi. Kuan, di pag ko anda magminyo ma. Sara, nagtugan ka ba tinood ha? Wa kay uyab? Wa lagi pa. Busa, imposible sa nang imong duda nga mabtos ko. Di ako gusto ha. Nga binuangan lang mo glaki. Ayaw lagi ka balaka pa. Mangitaon akong trabaho, uy. Kaanugon sa konkurso nga nahumana nga dili na ko pahimuslan. Aw, mayo kay nakahuna ka niyan. Wa na ang inyong inahan. O nag-inusaro na lang kung nagbuhi ninyong managsuon. Nagpatungha ninyo. Nagtarong man sa mong pag-eskwela pa. Graduate na gud kog accountancy. Og nangita kog trabaho aron maka-review ko. Aw, sa ato pa. Sa ato pa. Wad asay mo huna ang imong duda nga mabtus ko. Dili na mahitabo kay wa ko'y boyfriend. Ang akong cellphone. Ang gago ay nanawag. Tingali nagpangita na sa akong romansa. Nga nang nanawag man ka? Pagkita ta. Wa ka makatog nga naghuna-una sa atong gibuhat gabi Anton. Grabe ka. Tungod kay ganahan manggod ko nimo. Anong karon pa sa tanang kasuod eh. Nabuang ka pa man adtong madrihono nimong uyab. Pagkita na kita. Sure. What time? Murag doon nagipabot akong migo na. Kinsa man? Ako may pangtanon. Kaya akong gipangutana. Kita yung gipabot. Wa naman balik akong miga. Miga saran ako ba? Siya rin mo gipabot? Oo. Uyab, matos mo maguwang. Nga numaday kong uyab. Nya, naibog ka sa uyab sa maguwang? Dong Mateo. Badra ba na ha? Murag nakikumpetensya kasi maguwang anak. Ha? Warag kay bout. Ano siya man na? Gwapoy mo maguwang. Saktos paminsar. Ikaw? Ako di ay? Aw, sakto-sakto na. Bugal-bugal ako ha. Bugal-bugal ha. Dong, Mateo. Kung biradong. Mauslo tao niya kung baga dong. Lagot ko nimo. Ay, giliw ka. Nga naman. Sumbagon ka na ko ron. Sumbagon? Ayaw ko sumbagon dong. Ayaw ko sumbaga dong. Maluwi tao ka dong. Ayaw tao dong. Sabi mong gikalagutan ako. Ngayon mo magkasumbagon ha? Waman ko ikisulti nga baad ni mo. Dito na. Tuwa ka, abnormal ko. Abnormal ko. Hindi ka sulti na abnormal ka. Dong, di taong ka abnormal ha. Buhiin na taong abnormal. Tabangi ko dong. Nagway. Bago lagi taga. Dong, ano maka? Buhi na sa bugard, be. Wala gyud unya mo kuta og milk nimo. Lagot ko niya. Bala naglagot ka niya. Buhi lang na sa bugard. Sige na dong, buhi na sa bugard, ha?
Ay! Okay. Oo, hinay lang. Usap niya ingon abnormal ha? Okay. Ba't tayo juga na ko? Nagkinsa may tao nga sulti nga abnormal ka eh. Imo din giingnan nga abnormal ako manghod, ha, Bugart? Imo gibugal-bugalan? Buhat daw dungan. Ingon ka! Ang ako orang gingon nga, nimo nga, nakaisakto-sakto. Sakto-sakto ra sa imong unana ba? Imong maguwang, sakto, yun. Gidukon man taon. Bugart, paminaw, ha? Bright pa ni si Dong Mateo kay nimo, ha? Oh, Dali na sa makasabot. Pangayog suri niya, og panumpa nga di na mausab ang imong pagbugal-bugal niya. Og ingon nga, sakto-sakto. Sakto ra gyud. Ay nagsakto-sakto. Kasabot ka? sakto ra gyud. Oo. Okay. Dong Mateo, sakto ra gyud ka. Hindi ka Kana. sakto ha. Sorry gyud kayo dong, promise. Di na kumingon mo nga sakto-sakto ra ka. Sakto gyud ka dong. Ha? Sakto. Good, kana, mo na. Kana ba? Diham din ko. Gae kog milk Unsa to? Gae. Lakaw na, Bugart. Lakaw Gae na, kog Bugart. milk po! Kakaroon na yun dong, Mateo. Kana, lakaw na yun. Milk Nagayag milk ang ako mangudaron, di ka masumbagan. Ay, salamat. Wala gid mangulit si Papa na ako nga dadoon ko ni doktor. Pero, unsa ka ano kung maptuskid ko? Aron makasiguro gid ko. Muadto kog butika. Susihon ako kung gusto ba ang akong pagtuda. Magpiti ko. Unsa man, okay ka na? Okay man ko pirmi. Okay na ka. Kaya nakainom ng kag milk ni mo. Pero ganiha, namuwa ka sa kalagot. Yan niya man to. Ikaw ba? Ayaw ko nag-awaya sa Bugart. Bisag masayop sa sulti ni mo, okay? Kinanglan bayag yun nato sa Bugart. Kung wa siya, wanay suguon si Mama. Ako na lang. Di mo na mahimo. Kay abnormal ko. Kinsa ba'y musungog ni mo, ana, ha? Sulti ko, bi. Kaya ako'y musukmag sa magbinuang mo. Di day ko abnormal. Di, oy. Kagwapo ni mo, ha? Kaduhara mong kunimugod. Maro na gini ang manghoda. Okay, sige. Din ikaw na, ha? Uy, imong cellphone, no? Uy, Maring. sa makanang nanawag. Kadiyo to nga. Akong tubago ng nanawag na ako. Anton, positive. Ha? Unsay positive? Mabtos lagi ko. Anton, kinahanglan imo gyud kong luwasod. Mapatyan gyud ko ni sa kong amahan, Anton. Ay, pagilak. Okay. Makita ta. O gisgutan na to ang iyong problema. Ato ning problema. Oo, lagi. Atong problema. Magkita ta karon dayon. Sige, magatago ni mo sa skina. Karon gid dayon, ha? Lakaw ka? Dong. Importante kaya akong lakaw, Dong. Uban ko. Ayaw na karon. Ayaw na. Kay, importante kaya akong lakaw karon, okay? Next time na lang. Di ko musugot, uban ko. Mateo, please. Dakong problema ang ako sulbaron. Lagot ko da. Kaysa ba imo gikalagutan? Akong Brad. Si Anton? Ingon ko, uban ko niya. Di masugot. Doon ako na siya problema sulbaron. Unsa? Doon na siya problema nga sulbaron? Dako ko no. Unsay dako? Iya kong problema. Mauna. Tungod sa pagka-chick boy ni anang imong maguwang, karon nagkabuang na. Ngano di ay ma? Daghan mag-uyab. Tingalig may namabdos nila. Oh, katukahang mi anhi din hino? Kinsa man? Katugong giingon nimo nga imong miga? Kisa kani nga na to?
Miga na ko, Sara? Mauron. Nga no di ay akong miga, Sara, ma? Ay, abot lang, Mateo. May uban man kanila. Usa may ilang gipuhat. Kuyog raming tulo. Unya, imig palasyo si miga na ko, Sara, sa dagat. Kabuang lagi ang boat. Wadyod guba sa akong palasyo, ma. Ay, kanimo, Mateo. Pagkawagi di ay nimo'y kaliputan. Ako nang adtuon ang akong mga barkada. Aron akong ipakita ang ebidensya. Nagtuogit sila. Nga dili na ako madaghotel si Anton. Kay seryoso ni sa iyang uyab. Nga in love ko no kaayo si Anton at ang babayhana. Unya, unsa naman lang ning mga pictures nga akong ipakita nila. Birahon ko ni ang among kasado. Makakwarta pa ko. Og nakatilaw pagyud ko sa akong crush. Sure ka nga. Mo na resulta sa piti? O, lagi. Positive cute. Di para na ko andam ta. Nga magminyo ta. Hutsa. Wa pa ko'y trabaho rin. O niya. Musugot lang ka nga patyon ko sa kastigo sa kong amahan. Anton, luwas sa taon ko. Nahigog mamaka na ako. Na-in love lagi ko nimo. Pero, wa pa mong giko'y trabaho. Kung sa may akong ibuhi nimo, usang maabot na tong anak. Nahibaw man kang dili pa ka makabuhig pamilya? Ganun na mo gusto magkikagdahan ako sa motel? Saan nga misugot mo sa ka? O si misugot? Hoy, Anton. Milugnot may agad ko, ha? Pero imog yung kong gipugos. Kung midagan pa unta ka, paingon sa gawas. Di gid may tabo nga, madayon ang akong tuyo nimo. Time para, good. Ato na ko ni klarohon, Anton. Huwag yung mahitabo kung mag-iyahay tagpagawa sa atong katarungan. Unsa man? Imo kong pakaslan o dili? Kining, day Sara. Nakalitan pag ko ining hitabo, okay? May mga tagan ko nimo gigayon nga makatimbang-timbang ko. Unsay akong buhaton aron di ka magmahay nako. Mahadlok lagi ko mabunog ko sa kong amahan. Nakasabot lagi ko nimo. Pero kung imo kong pugson, di gid matarong ang atong pagpuyo. Sa ato pa? Imo kong ipapatay sa akong amahan? No, dili oy. Sara, in love kay ko nimo. Nya mo sugot kong patyon kala sa imong amahan? Labanan ta ka dayoy. Ako kon mauna. Ato ako sa amo. Og pakigsultihi ang akong amahan. Dada ang imong inahan. Nah, paita. Unsa mo giday ka, Anton? Wa ba giday kay huna-huna pagluwas ning akong kahimtang? Ha? Day naglibog palagi ko, day. Laina ni mo, uy. Sara, di pa man maklaro ang imong tiyan ba? Kung usa pa kabuan, pangyo lang sa ko. Unsa may hagyo ni mo? Tagay ko gigayon. Aron malinaw na ning akong nauna. Usaon nga, nakalitan pa magyug ko. Busa, di pa ko makahunahunag maayo. Sige na, day. 1 month lang. Kana lang yun, usa ka buwan ang kong pangayoon ni mong pabor. Aron, musink in ba sa akong mind kining itabua? Mamiya na ta din eh. Wa man di kapuslanan ang atong panagsulti din eh. Doon naman, good. Hindi lang kamusabot na ako. Ikaw mo'y dili mo sabot ako. Mamauli na ta. Yatod ka na ko sa inyo. Adto na ko pauli sa inyo. Unsa? Oh. Nganon ako gangmang ka.
wa magitingali ka mahigugman ako, no, Anton? Nahigugma lagi ko nimo, day. I love you so much. Pero, di pa mo guguandam, day. Unya, mabtos man ko. Mga 2 ka buwan gikan karon, maklaro na ning akong tiyan, Anton. Mao lagi na. Mauna. Muna akong gingon. Tagay ko gigayon ba nga matun-an na kog maayo kining butanga? Nga may kaisog na kumudawat sa kuunyang kaakuhan di animo? Ha? Hangtod ka sa man ako pagpaapot. Kuan gud kana bang di pa maklaro na imong tiyan ba? Tinud-anay kinang imo. Promise. Hope to die. Say die. Die! Joke na to day, oy. Alam ka suko gud. Dali. Kinigid akong labi. Oo, anong likay mo ka sa kong kiss? Ha? Di na ko ni mo love, no? Ikaw man ganit mo wala love na ako. Di mong good love to kay ko, eh. Day, gaya lang ko kong chance, good. Usa ka buwan na bitaw akong gihangyo ni mo. Hindi pangayo na ko ni mo. Please. Ha? Sige na, usa ka buwan. Usara ka buwan? Yes, usara gid ka buwan. Kana ra. Unya, human sa usa ka buwan. Imo na akong pakaslan. Yes, sure na gid na. Ya, okay na tang duha, ha? Ya. Diretso na tag motor ron, ha? Ano man ka? Ikaw ba? Nakaminos lang yung ka na ako, no? Mabdos na ko niya imo pag yung kumpahimuslan. Ihatod ako. Asa man? Sa amo. What's the matter man nyo, ha? What's the matter man nyo? Lagot ko. Lagot ka? Sabi kikalagutan mo. Akong Brad. Huwag ko pa ba na? Ay, salamat. Abinog ako yung kikalagutan da. Suka na rabi ng manggunit, eh. Hinay raman good. Hinay? Pariani, oh. Hinay, ano? Ogoy! Ay, artista ka day. Makuha mo artista, sakit mo musi. Oh, imog yung gikuha, no? Tarawa. Unsa man? Gwapo. Unsa lagi? Ay, dong. Ikaw ba? Agay. Mario! Buhii na si Bogart. Lagot man ko. Buhii lang. Agay, bati ang pangalan ko. Iya'y pahitay na, eh. Ay, hindi matas bunog na, eh. Usa may ibang gibuhat ni Mateo? Taon mo, moy. Taon kikibuhat mo, moy. Usay wa. Lagi mo. Makakay. Kaya sabi ang gibuhat mo, be, nga wa man yun. Ay, sige na, Bogart. Biya na lang din, eh. Okay, ma'am. Manara, nagmayo mga anak, mama. Gusto na, Bogart. Ay, sorry, ma'am. Ay nalang pagyaw-yaw. Hey. Ikaw, Sab Mateo. Ayaw pala biig bunog si Bogart. Mubiya gani na din, he? Wala kita'y masugo. Ako di ay, ma. Pinangga ka na ako, Mateo. Pusa dili ka mahimong sugoon ako. Abnormal man ko. Maong di ka musugo na ako. Kaya sabay nagsulti ni mo, ana? Ha? Kinsay mitulisok ni mo nga abnormal ka? Tugaani ko. Kuragod. Mateo, wa kay diferensya. Parihas mong duha si Brad ni mo. Akong gipangka. Busa, magpanagan akong musugo. Ingon sila. Doon ako nukoy akong kalibutan. Kasabot kag unsa na? I have a small world. Buang. Mateo, dili tinuod ang imong gituhuan, ha? Nga doon na kay kaugalingong kalibutan. Nga small world ang imong gipuy-an. Kung unsay akong gipuy-an, kung unsay gipuy-an ni Brad ni mo, Anton, mausay imong gipuy-an. Do you understand me? Basta. Pit ko abnormal.
Sure ka? Ani ra ka din sa eskina? Imo gyud kong ihatod? Awan sa man. Ready na ka makikita ni Papa? Uy, di pa uy. Haskang pagmahay ba anak ko, Anton? Oh. Nganong ikaw mo akong gipili nga tugyanan ko sa kong kaputli? Ay nalago pagmahay gud. Love gud ka na ko. Love? Sige lang kang ingog love. Love makako nimo. Nganong dili ka pa man magpakasal nako? Di palagi taon ko ready day. Maluoy taon ka na ako. Ang maayo hinuon. Ikay akong kaluyon og ako may maigo sa kulata ni Papa. Grabe sa mong ulatay mong papa. Unsa man, di sa mahadlok nga mubunog nimo? Mapriso biya na siya. Kinsa may mukiha niya? Ikaw good kay ikaw may ang gikulata. Kilom dia eh. Basta ha. Usara ka buwan ang akong gitagal nimo. Lagi. Yay. Lamba mong sira. Kinang makabiya dahil ko din eh. Tingaling mo kalit og abot ang papa ni Sarah. Haskang daghanan akong kwarta. Ako hinong ilisan ang akong cellphone. Oh, may bagding ang akong cellphone. Si Anton mo nanawag. Hello? Hain ka magkaroon. Nga naman? Anaon ka na ako. If I know. Ha? Sausa? Wa ka makatugog maayo gabi eh. Tungod sa pagsigig handom sa nahitabo na tong duhan mo. Inag-an lagi ka. Klaro ko ayo, uy. Ain lagi ka, kaya naon ka na ako. Wa pa gani ko makapaniud to. Maniud to tang duha. Oh, okay, may noon. Kay maupay pagsud na ka sa restaurant aron maniud to. Naka-timing sad ka, no? Okay, anaon ta ka. Tagay ko sa address. Okay. Di ako sa Starlight Restaurant. May kay doon na din na yung tangan ni Imi. Ibagbaran kong sarda. Nabitin ko. Si Imi kaya akong pahimuntan. Paita ba aning Anton, uy? Ngano ka kung mangayo pa man siya ko sa kapuan? Una siya makadesisyon nga magpakasal na ako. Klaro na kung kamaptos ko. Ang ako nang ikadlokan. Nga tingaling makabantay na kit si Papa sa akong kahimtang. Wa para ba ko malimot sa iyang gibuhat sa akong maguwang. Nabunog taon si Manang sa dihang. Wa na yun siya pakasli sa nakapamaptos niya. Pero maayo na lang gani si Manang kay gipangasawa manggit siya. Si Anton. May hunahuna gid kasi ang magpakasal na ako. Nga naman naging mangayo pa manggit siya ko sa kabuwan aron makadesisyon. Duda ko atong tawahan na ta. Basta lagi. Inig-abot ko dugo sa kabuwan. Unya dili pa siya mamay o bansa yung inahan. Adto na lang yung kumupuyo sa ila. Kining doon ako ipangutanan ni mo, ha? Ayaw lang ko lain na sa pagsabot. Go. Unsa man na? May panagang ka? Unsa? May manggod ng managaan na tang daan ba? Wa pa na ko'y trabaho. Tingalig mo kalito niya, gagingon nga, mabdos ka. Kada ko basta akong katawa, oy.
Nahimuot ka? Nahimuot mo lang? Anton, mahadlok sad kong mamabdos. Dagan na yung nadunggan nga sakit ko nun ng mga anak. Mau ba? Gawas pa, kung mamabdos ko, imo ka kong pakaslan. Wagot tay relasyon. Unya, nganong misugot man ka sa dihang nanutag mo tol? Giganahan lang ko. Pero, pilion rasad na ko ang lalaki nga ganahan ko, ha? Ay, lagkahadlok. Dili ko gold digger. Kung mao na, luwas day pirmi nga itong panaguban. Kita na ha? What? Nanguyab ka na ko? Miss Dil pa, ha? Ganahan na bagay ko sa imong style, ha? Ang ganahan man sad ko ni mo, be. Pero ayaw pagtuo, ha? Nga mataghangyo ni mo na ako, makikita ko ni mo. Ha? Doon na ba ako mga activities? May untag mo sustento ka na ako. Mao gani nga nanagana po ko. Wala lagi ko'y trabaho lagi. Noon, doon ako yung mga barkada nga naa sa gigs. Doon na mo'y grupo sa banda? Di gyud banda, pero magkatapok mi. Unya, may instruments. Malingaw gyud ang mga tao. Kinalang seryosohon ninyo ang inyong banda. Dako kong matabang, ana. Ha? Tinuod? Yes, lagi. Unya lang ta magsabot bahin sa banda. Mo'y unahon na to ang atong gigs. Unsa man? Tana? Unsa man, mangutana pagyud ka kon abnormal ka ba? Hindi na. Okay, go to Bogart. O pangayo niya pasaylo. Ngayo ko niya pasaylo? You mean, sorry ko niya? Unsa man di ay, imo gud siyang gipasakitan. Tingalig dili ka na kutawan og milk ni Bogart. Gusto kong milk. Uhaw ko. O sige na, atuan na si Bogart. Pakutaw niya og milk. Pero, pangayo na niya og pasaylo. Go! Kita sa kong bukton ko si Etendong Mateo. Okay. Ay. Doon na sana kong kuwang og handos ay. Doon ba kaya ako sa? Kamay duklo ng bata. Ay. Bogart! Aligod! Okay. Kinuha ko. Hindi, Goy. Imo pala kong pisloton? Imo pala kong pisaton? Ha? Hindi, lagi. Alida yun. Di lagi ko. Hadlo ko ni mo. Bagay? Ako nasab. Pawa ko din eh. Pawa ko din eh, sus. Pawa ka? Pawa na ko din eh. Ay, yoy. Bahala ka, pawa na ko. Ay, yoy, muna yung kutaw ng kugmel. Hala ka na eh. Dako na bitaw ka pagkutaw na togi mo. Mainon na. Bahala ka na. Puli na ko. Sige lang kagpatulo niya. Ako yung pahimungtan. Pahawa ko din eh. Bahala ka. Migo lang ko to, Bogart. Migo sa mga mata. Bahala ka. Ako, mislitin mo. Sorry, no good. I will not do it again. Sige na kag. I will not do it again. Bahala ka na eh. Bahala ka na. Ma'am. Bogart, Ha? pagkahigahi man sad ka. Ay, sorry. Katawa lang ay. Padugang puspusta. Hadlok na kayo na ako. Hadlok na. I will not do it again lagi. Di ka kasabot? Hindi kita. I will not do it again. Bogart, ikaw, no? Baby. Hoy, Bogart. Itok mo si Mateo, ha? Tingalig ikaw noon rin akong ipapriso. Sige. Anong taon pa priso mo kulo mo, ma'am? Ang kaimo mang tubayan si Mateo. Nangayok na gundat ni mo pasaylo. Be, usa lagi ng imo. Padugang ka sa pusta. Di, mamay. Padugang ko taon. Sagdi lang, sa sunod buwan, umintuhan ka na ako. Tinod ka, ma'am? Magkutaw ni ko dong. Magkutaw ko gatas mo, ha? Basta, ma'am,
tinudag ito yung gisaan ako ha, nga imong punan. Ha, aris ako. Hala, kitsa marong nanuktok sa pultahan? Sarah! Ay, si Papa ang nanuktok. Sarah! Hindi yung pultahan. Kadiyot lang pa. Unsa man kay tuyo ni Papa. Nakamatikod na kasi sa kong tiyan. Sarah! Murag na sukurigid si Papa na. Kadiyot pa. Ako nang ablihan ang pultahan. Ngano pa? Anong wa naman ka mong gawa sa mong kwarto? Wa ka na mo ikadungas pa diod to. Unsa man? Doon na kay sakit? Ngano nga? Gusto magyug ka masakit ko pa. Ayabag na. Ikaw mo ay akong ginuuna. Anong imo meno kong sumbalikon sa pangutan, ha? Wa man ko ko'y kibati pa. Unya, anong wa man kabudungan na mo sa panayod to? Namawi lang ko pa. Kay sayo man ko ni mata ganina. Pa, okay ragid ko. Bantay baya ha? Usay bantay. Tingalig dili ka na hinuon makabantay kun masakit nagyo kong tinuoray. Gaya, oy. Doon na ka ba'y kipaabot? Brad Anton, God. Kaniya pa man to si Lakaw. Ang tudron, upat yun muli. Ay, wapadyog ka maanad sa imong maguwang? Sumagod. Buntag nga mula kao. O usahay, buntagan sa binig uli. Asa day siya, ma? Magsuroy-suroy? Di, imo siyang kasabaan. Maugtas lang ko niya ng imong maguwang. Bisag usa og pahinomdom, mo pating man hinoon. Maayo pa, uban ko niya ganihada. Gihagadi ay kaniya. Wa noon. Mateo, kinahanglan nga mag-anad-anad ka sa imong maguwang. Ayaw yun pagsalig nga permi kaniyang iuban sa iyang mga lakaw. Nindot, uban Brad Anton, ma? May misab na ko kauban akong migang gwapa. Si Saro po. Permi ay kang uban sa imong maguwang? Kung magkuyog sila ni atong Sara? Permi. Sahay. Sab, dili. Mas maayo masab nang iuban ka sa imong maguwang aron maila-ila nimo ang iyang mga amigo. Dagan na bitaw kumimigo, ma? Tungod akong Brad Anton? Sundasab ang mga lihok og sinultihan sa imong mahigala, ha, anak? Ngano man, ma? Aron daghang kag mahibawan. Or sumagod, kung doon ako'y family gatherings, iuban taman yun ka. Kinahanglang maila-ila nimo ang atong mga paryente. Ganahan bitaw ko, ma. Pero, ganahan siya ko akong miga Sara. Hinduta din na lang iuli, oy. Ngano ko taon? Ganahan ko makig-uba ni mo. Dali kay ko makakatawa og imong mga jokes. Hala no, maogin na dili mahimo, Anton. Ango sa man? Nga dili ko mo pauli sa amo. Unsa man tay kanon, kung dili ko mo gimik. Oh, doon na kay anak. Ha? Wa taon, oy. Pero doon ako'y panginahanglan sa akong kaugalingon. So, I have to work. Og, katoon niyang inyong banda, i-organize to balik. Aron ako'y inyong manager. Oh, sige. Ako inon ako mga bro. May mga anak lang una mo mag-gig sa mga tambayan.
O baka sa mga 5-star restaurants. Yay, malipay gid ako mga bro ini da. Salamat ha nga, nagkaila kita. Dugay naman kung nakaila nimo. Ha? Walang ka makamatngon nga usa ko sa imong gisaaran nga hatagag ticket alang sa usa ka concert. Pero scam raman da itong imo. No, dili to scam oy. Nalimot lang gyud ko pag-adto sa nagda sa maong event. Wa noon ko makapangayog ticket. Dagan baya ang nanudya nako. Ayo na gitong buhata pag-usab ha. Lain baya ko kung madismaya ko sa ikaduhang higayon. Di na mahitabo, Amy. Karon ko na na-realize nga nagkinahanglan di ko nimo, Amy. Anton? Magsulti ragod ta. Ha? Lingkod. Ma, pwede ba matugon ako? Una ta magsulti? Duka na tayo kuma. Duha ka gabi o tulo ka kaadlaw nga way uli-uli. Uya duka lang gihapon ka? Wa man sad ko'y tuog suod anang mga adlaw, ma. Unsa? Kuan ma, doon ako'y problema. Dako ning problema o ambot, makatabang baka na ako ini. Nagapamabdos na sab ka? Pila sila kabuok? Grabe ang sadang pangutana mo, eh. Labad na magaya niya akong usa-usa. Imo pagyumpunan. Mabdo si Sarah. Pugi-pugos na ko. Aron, ako siyang pakaslan. Anton, imo gyud nang problema. Imo magkasiyang uyap. Ngano dili man nimo siya pakaslan? Sige, mamay ta. A dream is a wish your heart makes. In dreams you will lose your... Mapugos kaha si Anton sa pagpakasal ni Sarah. Mga higala, gidapit ka muna mo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Munyika. Writer and directed by Baby Farida Salgado. Spinner, Jeffrey Gabonada. Soundman, Aldrin Acorda. Recording editor, Rani Budomo. Laing dalit ka na to sa RMN Drama. Ug mo to ka listeners ang part 1 sa Munyika. Kay balo ng uban kay naminaw naman sa lain channel nga naguna, pero sige lang. Basta kay ang atoan ni tinag-as lang kay daghan man ganahan og tinag-as, no? Daghan man request nga idol ikaw i-upload na kay kuan. Ginahag tinag-as ba, so mo na ni awahay lang kita, sige lang, importante nga naagi hapon ta padayon mga listeners. No, more to. Thank you so much for watching o for listening. Amping mo kanunay mga listeners, kitang tanan. God bless us all mga listeners.